Una! Ano ane? Masa man siya kung? Tuway? Pila lang po isa ane? Pinilo ni siya. Maligikan? Salasang maligikan? Balik inyong gibaba diri. Mo? Balik. Bro, gani kusiso diyan ni ay. Ikarga pa yung motor, jacket, paano pas tubig? Bukas na. Una! Sus, natumba na. Paa? Sus, natumba na. Eh, parang mo. Ano talaga? Ha? Kanira. Salamat sa aning mga pasalubong. Ha? Di pasalamat mo sa Ginoo ayaw sa buha. Buti tayo ikaw may nakatag. Siguro sa Ginoo ang pagkikita. Ato pa dito man yung sinigit ng karne. Layo. Hindi na naman kiluan eh. Sis. Doon na yung panginabuhi, boss. Moro'y panginabuhi dito sa lasang. Asa man eh. Tumalik kinsa kami mo palit-palit. Hindi mo nagdari. Pila man ikadlaw mo di. Kinaw kamuti. Unsay kinaon niyo? Kamuti. Balanghoy kamuti. Ito sa bukid pangalagot mo. No. Oh, no. Kamu apa? Nurot ko lang sa inyo ka nagkatadaan niya. Kamu na bahala og kuan na ni. Bahin. Dong be. Dong. Kamuti lagi mo dahil kinaon ito sa bukid. Paningkan to lang ulo nga na to. Para mabuhi. Ha? Para mabuhi. Kamot lang alang mabuhi. Diri kampo dito sa kinukuno na iyo. Turut na tanan. Turot na. Oh. Isa ka buwan ni Mingi. Kaning gamutan niya isa ka buwan pila naman yung gamutan ni. Ismil. Mo ni bahinon ni tanan. Oh. Ismil. Hindi ka rin isa. Silo siya isa ka buwan. Sa ako mo na pagpahigop ng Ismil niya. Napay mga estudyante. Kung may mga estudyante. Diri ulit nila mga high school. Ako, pagkabuk anak na ako, lima. Sila ka anak mo? Lima. Opo, gamang may baypahin na ni Pula. Ilang panahon to naman. Salamat kayo. Wala ko may panahon to. Salamat. Oh, kani oh, pang panahon to ninyo niyo. Oh, may nalaman mo. Isaw daw ba? Salamat kayo, sir. Sige ra. Siguro mo pasalamat ta ayos buha kay dito magikan ng grasya na dot. Ha? Salamat. Sige ra, amping-amping mo kanunay ha. Dos, salamat kaya. Oh. Hey, Salamat po pang panahon to mo ani ha. Kaya para mga kaon mo, masugdan yung tiyan ha. Yan ka ng bugas, kamo may balag bahay na. Kaya na, boss. Sige. Sa panitog yun nila. Ha? Sobrang na sir. Sige ba? Bahalag sobra sa panahon to, importante nga masugdan ng tiyan. Maana ra gid no. Ya pasalamat ang kanunay sa Ginoo ha. Ana ra gid. Sige, cool. Sige, Cool. salamat. Ito sa miha, salamat Sige, kayo. Col. Be. Salamat. Sa may amping mo kanunay ha. Tekaasa ganin mo. Tekaasa gid mo yung bukid. De La Cruz. Milagros. Kuha nagmotor rito. Masuglan. Sige na, dire ko, gikan dire. Padulong dito. Sige. Basing pohon makabalik ko dito ha. Sige. Amping mo kanunay ha. Sige.